Kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagul ug Inday Tanini sa mga gapnon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Team Idol The Go Of Inday. Tanini, ladies. Taod-taod na kong nanarbaho sa nasod Thailand. It's a very long situation here in Thailand. Nagtrabaho ko isip usa ka magtutudlo. I work as a teacher. Apan, di gid nimo matudluan ang kasing-kasing. But to tell you honestly, you do not teach me how to doggy. Eh, eh, itong kaki, oh. Tawagan na lang ko ninyo Luna, taga Dalyao Turil. Just call me Lona from Dalyao Turel. Sulod sa duha ka tuig, ubay-ubay na pud kog natigom dulanday. Inside 2 years, I have a lot of, and savings in the bank, savings in my salary deduction. That's right. Kaduha sa usa ka tuig ko nagauli sa Pilipinas. Sometimes I will go back to the hometown, Philippines, my hometown, Philippines, Philippines, my hometown. My hometown, Philippines, my Philippines. Doon na po kayo napalit. Nabalay og yuta diha sa may Tacunan. I have a, yes, I buy a house and lot in Tacunan, Mintal, Davao City. Usahay dito po ko nagaulian. Sometimes I will sleep and I will not sleep. Akong gipaayo among balay diha sa Dalyao Turil. I renovation my house here in Dalyao Turil. Alang Under kana sa construction. Akong mga ginikanan. Because of my parents, yes, I renovate because my parents is stay in a house and go to the Tacunan and go back to the and Dalyao, vice versa in the point of Mindanao. Doon na ako'y ko'y kwarta, balay, sakyanan, apan, kuwang lang gihapon. I have a money, a house, car, but it's not enough. Apan wala ko'y lalaki sa akong But kinabuhi. I don't have a boy, a guy in my life. My husband, my friends, my lovers, etc. Hangtod sa kay gayon, doon ako'y nakachat nga Pinoy. Until I, one day, I'm going to internet cafe and I will chat that, a guy. Yes, that's true too. And a guy and very, oh, I can't express my feelings anymore. Si Nards. John Nards ang iyong tinuod Just pangalan. call him Nards. Joe Nards for short. Apan sa mong pagkaila ni Jonard, dito na nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagna of my life. O ginini, ang naitabo. And this is Oy, friend, kabalo Hi, friend. ka. Kabalo ka na ko kachatan. Hoy, nag, hoy, ay kalimutan nata sa Thailand, ha? Wala, gi. Ah, nata sa Thailand karon, ganan na. Nagchat oh, nagka-chat oh. Na. Sige, sama na. Gunnar, ang pangalan, taga Davao po, taga Barpa. Pero saan lang nag-chat na niya? Ha? Eh, basta lang. Dili, Ikaw dili. lang? Talaga, wala ka kita karon. Dili, kay itong naging adlaw pa. Di kita kakaroon may nagchat. Oh, siya ka, friend. Oh, taon na po. Grabe lagi kayo, friend. Oy, na-in love na jud ko siya, ha, friend. Ba kay kanang mo istorya kasi siya sa kuan, friend. Kanang musyangkit din siya kanang kameran duha sa kwarto ko. Musingo din siya flowers, flowers. Ana din siya thumbs up, thumbs up. Maganang ana din siya sa kuha. Makasayaw ko kung ahat ana niya, friend. Friend, murag lahi pa na akong nadunggan sa uban. Joker ba jud kayo siya, friend? Kanang, kanang kay ko siya mag-joke siya mga kanang mga pick up line gani. And I just, I like her. I like him, di ay. Bakit bakit ay nang style that, friend? Uy, friend, ayaw kumpiyansaan ha, basig mangingilat na. Friend, makita man ako sa iyang postura, sa iyang kuan nga. Di man siya mangingilad, friend. Kabalo man jud ko, friend nga. Kanang iya, tinud anay gyud na niya ang mga chat niya sa kuha kay kabalo ka, mag-Skype Skype good me, bisag dili ko mingog Skype, bisag ko Skype, kabot ko Skype ko kahat. Friend. Hey, friend, sus, kabulo ka. Ayaw jud pa, padala-dala ng mga lalaki nga. Sus, kabalo siya batasan, anak nila. Binuangan na ka, Nasa anak. friend, eh, ikaw kayo, friend, kung biktima ka kag mga kuan, friend. Ay, sa kung papanang sa nga biktima niyo, friend. Ay, kung damay damaya, friend, kay lahi man ta kinabuhi, friend. Friend, misulti lang man ko, friend, sa kung kuan, friend, sa imong tan-aw sa imuha nga, dili ka mag- Unsa sa imong tan-aw? Pagklaro na ang imong Sa akong tan-aw, dili ka mag-uo dayon. Friend, ikaw, friend, ha? Binuang na yung style mo, friend. Wala Murag ko mo- binuang, friend, oy. Binabuli mo ako, friend, ba? Pareha jud mo ako. O Kinsa? ikaw, biktima ka sa mga kanang mga katong basta tong mangingilad nga ato amigo na ko. Ma, okay na ka ba amigo na ko nga gitarista nga si Jeffrey. Jeffrey Gutang kay ato. Ako di man jud ko mangunay ato kay kabalo man jud ko ato niya. Naunsa? Wala lang may mo siya ka mo gitara makisa mo giti. Ikaw. Ako si John, kato si Kuan, kato si Nards, no? Kay ganahan jud kay ko niya kay labi na siya kanang magkuan siya, iya kong pasag kanang mga karakter gani nga makabaga mga smile smile, ana ba? Sus, bala ka, friend, ha? Gi-advise na ta ka nga ayaw pata kag tuwa niya. Basig ilada na ka. Friend, ikaw good friend ba? Ayaw good pandamay, friend. Kung wala ka nalipay sa mong kinabuhi, friend, ayaw ko pandamay, friend. Sitting here eating my heart out, waiting, waiting for some lover to come. Dialed about 1,000 numbers lately, almost rang the phone off the wall. Ay, gusto ko yung gawin. Nag-ungkong ka diyan, Nards. Oy. Hi. Ay, Nards, kumusta naman ka, Nards? Oo. Ay, ako lawas. Nards, karon ako kakuha, Nards ba nga pag maglain mong lawas na mugawas imong kagwapo, Nards, kanang mangutahan ako ni Nards, gipangalan kag isda nga pakol, Nards. Ano man? Nang gawas lagi ko ni mong ngipon, dako ka, dako na kag ngipon, Nards. Uy, ganan biya ko kinana. Ipadala ta ka ni kuan ay, pagmuli ka diri, Nards. Ah, pagwala muli na ko diha. Ako ka dadon dito sa ako amigo nga dentist nga si Dr. Robic. Ah, Kailan mi ato? Ako lang pa pabutangan ko nag jaketan ko nag raincoat ng imong ngipon. Nards ba? Alala, kumusta naman ka diha, Nards? Uy. Pakitonda ka sa akong ato nga hena. Ha? Ah, be, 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 sige na, be. Tanaw sa likod na ko. Oh. Ako itaas ang akong t-shirt ano ya. Nards, sa ina ni mo, Nards, mo, Oh. klaro kay kanal-kanal sa imong likod. Likod, Nards. Ay, sir. Sige ka nga. Klaro na kita niling eh. Klaro kay chaniling sa imong kuan, Wala. maluyo ba? Basta po ang nagkatotoo, insert coin. Lain na, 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 sila ginagawa tayo, choco, kuan ng coffee. Sa iyo, ano ka na lang, 5? 5, 2. Uy, happy ba ka? Ah, happy kayo ko, oy. Happy, shalala. It's a nice to be happy. Grabe. Nugaya na lang ako si Kalamuga na ka ba? Itaas na ko kung mayroon pantalon nga baklaro akong kaniling. Ano gani? Ano yan? I love you, malagi nanay. Oh, tanawa akong kuan. Akong gipahina sa likod. I love you, Loy. I love you. I love Luna. Oh. Kailangan jud kay ko ni Nard, abi mo na no, karon na ako gibati og inani kalipay Nard ba kay diri biya gyud perting ming hawa diri nagsigog atong ba kani akong kauban diri nga nang luspad na kani akong kauban diri sa katugnaw. Nakoy saad nimo. Ukon pag uli nimo. Bisita ta diri sa balay. Uy! Lutuan ti ka. Na, eh, sure ka Nard? Oo. Gusto na ko Nard kanang kuan Nard ba kanang? Uy, Ah, oo ka na. di lang ka na. Lutuan na kag pinaupong manok. Nard, walo ka, wadyoy lalaki nga nagdala sa ko silang balay ba? Ikaw ra gyud Nard. Ay ka bala ka. Kay pakita na ko sa Maluna nga tinarong gid ako intensyon nimo. Sige na, sige na ko regalo nimo nang dagang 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 pasalubong. Sa man ka Nard? Ay, akong mata. Ano sa man? I'm falling for you. Alay, kailangan na kayo kung sa imo Nard ba? Sige na, Nard, kay pagmuli ko, dala ka lang pasalubong, Nard. Ha? Dala na ka pasalubong, kuan, ang tigip ug limbas. Ikaw gid. Alipsad na lang ipon nimo, Nard. Teacher man jud ka, English teacher man jud ka Luna, di ba? Oo. Ano mo na? Unsa man? Tungod mo gud aning text, nabugo na kong spelling. Unsa man? Anong nabugo mga spelling? Unsa kaning letter magsugod ang kanang happiness? Letter? Letter H. Paka lamang ko. Unsa man? Ang happiness, it starts with you. Ay, I love you na talaga. I love you na talaga, Nars ba, Nars? Nars, hindi na talaga ako makapigil dito ba? Makaambang na ako dito sa iupuan ko. Luna, pag uli nimo, dalhon ti ka sa Enchanted River. Dalhon ti ka dito sa Tinoy Anog sa Britannica. Gusto ko, Nars, katong dito sa kuan, Nars, Kamigi, Nars. Di dito kay mo dive dito. Ah, gusto ka dito sa... Uy, gusto ko atong katong kuan, Nikit Island, nga dito sa Britannia kay... Kadyo... Kada ako amigo ito, pag dive niya ba, ano ko kaagad yun sabi nila. Talaga? Grabe talaga yung amigo ko ba. Doon ako to sa FB, luoy kayo to sa picture and down. Hmm? Grabe talaga yun ba? Pagkakita niya yung babae, may Girlfriend niya, girlfriend niya nag-dive to? kaagad siya. Dapat, ay, nagdugo ka agad. Anak, nakauli na dahil ka. Pero, parang wala lipay tay. Ay, isa bali-bali ano nga gabay na baliwa ka pirma. Gusto naman ka, dara na kay nakapasalubong nimo tay. Ay, sa bali. Isa ka box nga, kapsula nga, Thursday camel capsule. Kanami ang na. Nabuhay ka ko tabi. Kanara. Ay, anak! Nauli naman dahil good ka! Wala kay wala ma, wala ko ni uli ma. Ah, unsa ka lang pa ka? Ay di ma na kay wala kay na kay pasalubong nimo. Padala kapsula na imong amahan! Ah, malipay na si Papa, si Tatay, oy. Malipay, sari malipay, kabalong minupos na ko. Ay, ko ba? ko nga di ginaya at lumaron para sa kuha, lain ginaya panaganahan, ana! Ano na, kani man ako. Ka-tercing grasyosa, makay ka. Ah, para ada para di ba kapag may daan nakay nakoy hatag sa imuha. Oh, pwede pwede sa lalaki, pwede pwede sa babae. Kaning kan kaning ko ano. Kuan ang dawangyo, dawangyo. Ah. Dili ko ana, lain gusto na ako katutuwaan. Katong mukurog, kay kalagi mong amahan. May pa'y makurintihan, kay magkurog-kurog. Ah, kadali lang mga kay magpa-simbol ko dito sa silingan to dinong awit nga kuan nga naay kanang ka mga kanang murag mangorinte kanang dana murag mangorinte pantat. Kanang dulaan ba, nga itsan mo kay mukurog. Ay, kana, di ako'y dala diri ma. Sige muhan na, sige na lang, pa-extrahan na lang ko. Mao ba, oy, ikaw ba? Grabe din kay kaka. Maldita Malay ako, ilpusangin lang niya. Siyempre, utro po na eh. Sige na, sige na. Sige na, sige na tayo. Ay, na kay sige kuwan tayo. Ay, ako sa mga kulutoon, ano kanimo? Mukha mo ka diri? Dili ako mukaon diri tay. Muadto mulakaw ko, muadto ko sa kong kuan, muadto ko sa kuang boyfriend. Boyfriend? Kano sa baka nakatilaw og boyfriend? Di naman yung kagwapa. Maay, abi na lang ng mga pasalubong na kubi. Uy, anak! Kabalo ba yung kaanak ka? Sus! Katong namutya, diri! Layo ra kay nimo, wala magugkay. Ikaw na ito'y mamutya. Day, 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 30 mil, oh. Lugulugan ang Ah, 30 mil mo, 30 mil, oh, pag-shopping mo. Salamat ka, anak. Ako'y nangala sa mo. Munang ligwapa ka. Pangalaan ti ka sinapanir sa una. Bato. Tatay, si tatay, oy, muna, kung kailangan ganun tayo, 40 mil, 40 mil. Jacket, gusto kang jacket? Sa CD diri, ah. CD jacket, ah. Salamat ka. Pagkapili na lang ang plasta. Ari, haplas diri, ah. Tagasa man imong boyfriend. Dara sa Agdaw, des Barpa. Ipalayla mi anak, ha? Oh, ato, tsaka na ako dito, ma. Ma. Anak, pag ang pilitaw na, sige, panikamot siya daron. Makakita ka, kita sa siko daron makamin, makakita ko. Laki. Eh, isulti ko ginanimo. Tayo, oy, ikaw no, lain ka pa. Hindi, ang ako giingon, 25 pa lang ka. O, tumagin din. Ah, na, na, sige. Ah, sige, kimutay ako, grand 55, basig budaw kong luto. 1, 2, 3, 4, 5. Ba, 5 mil. Okay ra ni 5 mil, tay? Budaw na kong luto, mula biyahe, doon ko biyahe, doon ko na sawa-saba. Ada, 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 ada. 5 mil, okay na ni siya, tay? Ah, okay tayo, okay tayo. Ah, sige. Ayo. Saan naman yung barpa? Uy, nga sa nasabok, man ganyan ko mingo na Nangawa na siguro to mga budots diri. Ah, ah, ayo. Ayo. Diri man to sa una itong baligyaan og bakal sa una, oh. Ilang lali. Hi. Hi, Nars. Nakauli na jud ko. Dali, dali, dali. Nani ikaw na ba? Dali, dali. Kumusta? Kumusta? Sinsay na na akong balay. Ano ko nagdala ko nagdala man kog mga kuan pagkaon na niudto na ka? Wala pa lagi. Ano nagdala ko nag-order na ko dito. Ay, ayun lang sa nagkauna siguro. Ano man? Nagsabot ba yata? Basta nakalimot ka sa akong promise na kasi mo ah. Oh, Anak ka. laina sa nimo eh ikaw no. Nakakalimtan na nimo. Nag-order man ko dito sa kuan Barangay Bisto. Ah, dili lagi. Kalimot na ka sa akong sabot na to. Asa man? Di ba ginlan ka nga lutuan di ka og pinaupo? Ah. Sakto! Kala nyo, excited naman ko kay gumuli, Nards. Eh. Chapsoy ug pakbet. Ganahan kay kuana, siya magluto na. Dana, nakaluto na ko para sa imo ha. Mga ta. Masabay do kaya ta mga on, tara, tara, tara. Suga na na ako sa imong giluto, Nards. May may kay kabuluto, Nards, no, ha? Ikaw man na ng kaon. Dapat natin dessert. Samaan na ito mga kab ano eh, border speakers eh. Asa nag-board na sila? Yung mga silingan, baka dikit-dikit mo yung mga balay dire. Mo lagi ni akong kakuan ba? Mo lagi ni akong ka... Maluya jud ay kuan ba? Igang man ni kaayo eh. Saan ni mo kwarto mo man ipugol? Mga inayahay ni mo, mga bulingon ni mo, ipasangit ra taon. Ay, nilabhan ako na. Dali ra kay mauga kay igang. Ba, dali. Mao ba? Sa panahon mo ka, kinahanglan mo morakit. Ano man? Dahil sa kisami na kupras diya. Uy, masunog gani mo sa imong gilaab gani na di ha. Luto ang kupras. Diretso na wala may daw. Nards eh, ganang kay kay kugihan kay kanan madali Nards be. Ikaw kay ko ni Nards. Sige ka paibok sa ko sa Skype. Basta ba ni gagahi Nards uy? Patirol na. Mainit man lagi. Ako na nagito sila sa sikwate. Nards ba? Ayaw pag inaanan, Nards. Sa mga lata. Yana. Bantog ra. Ang gina ko putumayan eh. Nards, ayaw Nards ba? Nanimaho mong guluhi ah. Lahi talaga eh. Paspasan na ni Nards kaning inanin ni Nards na. Mo, kwan ko, mo, ato kong Thailand, ha? Ay, pag binuang rin, Nards, kay, pag di ko siya ta, Nards. Ay, kibala ka. Ano kang dali-dali mo ka. Dali ko, Nards, kay kabalo biya ka nga. Mula kaway na naman ko. Dali kaya tarang kong ulit diri. Half day naman ganyan yung tay hatas ko amo. Isaad na ko. Pagbalik ni mo, pili. Makig-ila-ila ko sa mong ginikanan. Sige, Nards, ha? Sige, promise, ha? Promise ako. O, sige, tara, muli lang ko. Na-promise na na. Ay, bantay ka. Meu amor, que tem cheiro de coisa maluca. Vem cá, meu bem, me descola um carinho. Sou neném, só sossego com um beijinho. Se me dá o prazer de ter prazer. Me aqueça. Uy, friend! Ay, friend, happy nyo kayo kong friend. Kaya nagkita yung kay Bini Nards, friend niya. Grabe kayo, luton nyo kanya pinaupo nga ko, and pinaupo nga. Manok, chapchoy, o uban pa. Lagi ako na, binuangan gyapon ka ana oy. Ka, friend, ba, di nyo ka supportive sa kuha. Friend, wala na namang ka. Sa Ano mang ka, ka. friend? Ang mga laki, mga ating kung na, para na sa kailang nga. Basi kinsa lang matos balay. Katoy mo mga kaila, kabalo kaila ko mo kaila, ni mo sa kinsa ragyon to. Pero ayaw, ana-ana si Nards. Nakuntog ngipon si Nards, pero dito yung nato nga klase ng pagkatao, pagkalalaki. Nato'y kahadlok na ako. Sus, bahala ka, katong pulis na ako sa una, wala, gila. Ay, baro man ka na biktima doon katong pulisa to. Ya, okay, kaya ako ka nga, nabiktima ka dati, di ba? Hoy, wala ano ko na biktima kay ano. Kapag 35 years old ba ako, palang sarap ako yung makauyab. Ha, papila bra to sa una. Wala, mo seryoso ka karon kay karon na Hindi, doon sa mali ay. Doon si Luso man kay kasuko, ah, ha? Wala, friend, friend, eh, ni kuha na ko si mo nga. Sa'yo, friend, friend, ano? Wala ko, friend, nga. Kuha na ko si mo, basi binuangan. Bahala kay, bahala kay, manawag ko ni si Luso. Si Luso kay ka. Wala kay, di ka mo to, wala. Malipay ko pa. Hello, Bibi. Hello, baby. Unsa man ka diha? Kumusta naman ka? Mukha ni mo, eh, natulog ko ba? Istorbo mo ba Bibi, ka? mo ko nimo, bibi. Ikaw, lain lagi ka kay bibi, oy. Di lagi ko nimo ginapansin. Tagal-tagal na rin ako hindi mo tinatawagan ba dito? Ay, gani siksi na mukha ni. Ikaw pa lang. Natulog ko ba? Istorbo kay ka. Ano masuko man ka, bibi nga? Ako gibingo. Sarap nila mingaon ko nimo, bibi. Ikaw pa lang, kayo ka ba? Unsa rin pagtuon mo? Kita na? Unsa? Nadungan, nadungan. Unsa? Usba. Unsa? Ana, bibi, ayoko ko ginanaa, bibi. Sakitan ako ba? Ginahatag gina ko nimo tanan ba? Unsa na Ano mo mo? Dili man, ano mang inanaman ka? Ano mo pugno? Magkagalit na ako, ha? Ano man yun? Dili ko malipayon sa mo ha. Unsa? Unsa na pod ko, ha? Unsa? Na ako'y lain. Na ako'y lain. Kung mas malipayon ko siya ha. Oh my God, no. Dili ko gusto nga mag-una-una sa ko ang babae. Bibi, oh, no. Bibi, wala tayong oras, bibi. No, dili. Dili, bibi. Nards, kabalo ka. Bagadyo kay gagno. Ako'y nagpagamay sa imong ipon. Ako'y nagpamutag braces ana imong ipon para matarong na. Nakaroon na naon ako. Oh my God, it's her. Karon pa ko. Karon pa ko kaget. Anak ka. Maninood ka, maninood ka. Karon pa ko kasabot. Ay mo ginatira akong ipon. Amara ko si Freddie Mercury. Sige. Oh my God, my goodness. Suko ka, suya My ka. goodness, my Alibaba! Suya ka, di ko ganahan mo. Tama ginagingon sa akong amiga. Tama ginagingon sa akong amiga. Tama ginagingon sa akong amiga. Tubag! Da, mo na, mo na. Bibi, ano ka? Sige, di na ko ang lalaki. Kita na lang, girl. Kita na lang, girl. Sige na, bye. Pangit, say. Nardo. Nardo! Ganun na buhat mo sa mga kadako na lang ipon mo, Nardo! So long, unusual, that classic. Tinuod yun ay napakyas ng ko kay Nards. Lahi day ang gusto. Lahi day ang iyong gimahal. Murag di ko kaginhawa. Sa akong nabalitaan, pero may na lang. Kaysa mismo ni sulti sa kuha. May na lang kaysa ni ang kunog di wala ko nadungog sa laing tao. Karon padayon ko sa pag-move on. Tulan tayo og salamat kayo sa panahon. Hangtod sa sunod, inyong suhat magtatampo. Luna.